Nga bisan pa na unsa kataas ang atong kahibalo. Unsa kataas ang imong naabot kapag laom, mahimo giday nga ikita mo sa mukan kayo sa mga bulaton sa Ginoo. Mahimo kapag laom nga mahimo inyong tagbabag. Kay grabe naman kita ka makuti. Grabe nga kapag laom mumuhatag o kaguliyang, pero pag abot sa akto, di nakikita. Dito ko nakaingon nga wala giday nagmatter. Unsa kadako ang atong kahibalo. Unsa kadako atong naabtan. Bisan pag ultimo kabus ti mawar ta kapag laom, mahimo day kag lig-on kaayo nga impluwensya bisan pa man sa mga lugar nga atong nagtuan. Ang pangutanan ini kagabion kapag laom, kamusta man kaha at impluwensya sa atong panimalay. Ang ato mga kabataan, magkakalipay ba sila kapag laos panahon nga magtapok ta? Malipay ba ato kabataan ng samtang panahon nga mag-ubad ta sa ato mga ginikanan? Bisag usalot og butan-butan sulod simbahan pag-abot sa balay. Kalang rakas. Dili mo epekto ang binhi sa kaluwasan mga pilaga kapag laom. Lisod kay promote na simbahan nga magbasa tag Bible, mag-ingon ta mag-worship. Ingon po na imong anak, sabad ay wag kay basa-basa sa balay, wag kay worship. Once you are converted kapag laom di ay, ang tanan mahatag nimo sa Dios. Ato pasalamatan ng Ginoo mga kapaglaom sa tibuok kanto sa atong tagstagsa ka mga kinabuhi. Tungod kay nagtuo kita nga og dili kompleto ato ang kinabuhi gikan sa ato espirituhanon, pisikal, emosyon ug mental, dili gyud mahimog balanse. Ug atong gipasalamatan pagayo ang Ginoo tungod aning gitawag og media nga ministry nga bisag asa kita sa tibuok naong kalibutan karon, makahimo kita sa pagtapok aron sa pagpamalandong sa Ginoo mga kapaglaom. Tuod, lain-lain mangyod ang ato nga mga pagbati karon tungod kay ang panghitabo sa tibuok kalibutan lain-lain man pod. Naay mga nasod karon mga pinalaga kapaglaom nga wa pagyud nahuman ang gira o samtang wa pa nahuman ang Ukraine o ang Russia, aduna na po'y gira sa Sudan. O ang uban nga mga nasod nakahiagom og daghan nga mga trahedya o mga balatian. Apan ato gyapong daygon ang Ginoo nga bisan pag lain-lain ang ato mga pagbati karon kapag laom apan makahimo mangyud kita sa pagmamalandong pinagi ning social media. Muna nga kining social media magamit gyud ni siya kaayo sa Dios mga kapag laom, apan gipaningkamutan po ni siya sayawa nga magamit po ni sa iyang bahin. Nga kanang sa mga panahon nga magsigit taglili og mga way hinungdan sa Facebook, YouTube, mo na'y makapalayo usahay sa ginta sa atong relasyon sa Dios. Apan pasalamatan nato ang Ginoo pag-ayon ini mga pidalanggang mga kapaglaom apan. Ani sir kay kumadto sa unahan ako sa gyung pasalamatan pag ang Ginoo. Tungod kay dili ko makahimos pagtindog diri mga kapaglaom og wala gyud mga tawo nga nagampo nagapaluyo ni ining atong programa. Karong si manaha mga pidalanggang kapaglaom atong tagaan gayod og lalom kaayo nga pagpakabana. Ang title nga gitawag og The Unknown. Gitaytulan ko ni kapaglaom og The Unknown tungod kay adunay mga tao nga wala gyud igilhi. Particularly mga pinakapaglaom sa balaang kasulatan, wala sila igilhi. Wala bitaw og nay concert mga kapaglaom nga imong nakita ang nagkanta lang diha sa tubangan. Apan wala nimo nakita nga likod sa stage na ay mga 5 ka mga tao diha nga nagblending sa awit. Apan wala sila labot sa syo, apan dako kay sila kalambigitan sa mao gayod nga kalampusan sa mao nga concept. Sa balaang kasulatan mga pilang kapaglaom, adunay ubay-ubay nga mga tao sa balaang kasulatan. Gani, uban kanila wala gyud nila tagae og title. Walay ngalan mga kapaglaom ang uban. Tungod kay siguro dili ingon ana sila kay importante. Apan suginlan ko kamo mga pinakapaglaom, kini sila nga mga tao nga atong hisgutan niining si manaha, atong masayran nga bisag wala sila gigilhi, apan dako kay sila kontribusyon sa ato nga paglakaw, isip espirituhanon nga paglakaw niining mga pagkapanahonan. For example,
Daghan kay nato mga pinang kapaglaom na kailagyod ni Peter. Tinuod, mabitaw na nga bisag mangbal sa maray na gitawag natog Saint Peter. Mato kag Litson Manokan na gitawag Senior Pedro. Kay sikat kay nga ngalan. Apa nang ako pangutana karon kagabihan kapaglaom, pila ka nato nakaila sa igsuon ni Peter. Nga maoy nagtunol sa 5 ka tinapay 2 ka mga isda. Apan adisir nato na siya kay that is part of the series of this week. Apan niining kagabion mga pinalanggan akong kapaglaom, buot na akong tagaan o pagtagad ang usa ka switos balaang kasulatan. Ang atong nilas balaang kasulatan si Saul magid atong nailhan. Apan atong tunan karong kagabion mga pinang kapaglaom nga wala pa ni gigamit sa Dios ang usa ka sulugoon ni Saul. Dili gyud si Saul mahimong hari og wa kini gigamit sa Dios. Og karon nga kagabion ato ang tagaan og lalom kaayo nga pagtagad kinsa ning mga tawhana nga nagpaluyo sa kalampusan nga mga nailhan nato sa balang kasulatan. Mga kapaglaom, atong taga-pagtagad ang unang Samuel Kapitulo 9. Sa unang Samuel Kapitulo 9, nadiha ang nganlan natong Kish. Si Kish, mga pila kapaglaom, usa ka amahan ni Saul. Og sa tribo sa gitawag og sa Benjamin tribe or Benjamite. Og unya kapaglaom, usa ka panahon ni ana, ang dangki ni Kish nawala. Nahibalo biyata kapaglaom nga bisan pagkaron dito tamato sa Middle East, ang mga dangki mahal pa hangtod karon tungod kay sa unang panahon gani. Mao kana siya ang mode of transportation sa ilang mga pagpanginabuhi. Apan niadto nga panahon nawala in town ang dangki ni Saul. Ni Kish nga amahan ni Saul. O humani anak kapaglaom, gisugo ni Kish si Saul sa pagpangita sa mong dangki. O ganakanindot kay si Saul ang gipapili kinsa iyang kaubanon. Gani imong mabasa sa balang kasulatan sa unang Samuel Kapitulo 9 kapaglaom nga gipili ni Saul ang servant. And take note, kining servant kapaglaom wa gyud isang kanli. Abot og kabalo ba mo sa ngalan ana. Basta when I look the Bible, gibutang ra gyud diha mga pilaga servant. That's why it is unknown. Wa sa hibali. Apan tan-aw nato unsa kadako ang kontribusyon ni ining servant or sulugoon ni Saul mga pinalanggang kapaglaom. Now karon aton tan-awon. Si Saul gwapo maging kay si Saul kapaglaom, makita maginas balang kasulatan og samtang sila mga kapaglaom nagpanaw na. Nagbaktas na sila kapaglaom. Mingadto sila sa nasod sa Ephraim, mingadto na ba sila kapaglaom sa Salisa, diadto na ba sila sa Shaalim, dito na ba sila sa teritoryo sa Benjamin, o nakita na ko ang mapa nga hilabi, gidi ay kalayo ang ilang mga panaw. Abi niyo kapaglaom, gitagag kay Ginos Ginoo nga makadto kuning dapitan, nakaingon di ko kapaglaom nga mo di ay nagbagulbol ang mga Israelites sa ilang mga panaw, kay dili dayto tiaw ang desierto kapaglaom. Ang desierto, walay atop, panahon nga init na gyud kayo. O uhawon ka kapaglaom, walay mga pareha karon nga makakita ta bisag asa nga imnanan. Lagyo kayo mga imnanan. Sa ato pa sa pila ka mga adlaw pinangitaay ni Saul og siyang servant kapaglaom. Moabot yun ang panahon sa kakapoy kay nagbaktas ko kapaglaom atong dapita nga pila ra gani ka minuto nakaingon ko perting inita. O nakaingon ko kapaglaom nga bantok ra gid ay nga grabe bagotpot po sa may Israelites. O ako na sumada kapaglaom nga dili gid ay ta makahukom kay kung kita pabitaw dito kapaglaom mapas mo ra ganita usa ka kananan nga masuko na maganita. Nakabantay mo kapaglaom. Usay ginagmay nga mga bikil. Usay dili na makita makaantos. Apan grabing binaktasay magkalilisan. Paningita ay lang aning dangki, mga pinalanggan akong kapaglaom. So ang mapa na diha, kamo na lang bahalag tanaw diha kapaglaom, basta akong gilili, distansya gyud, and it took days mga kapaglaom aron sa paglakaw adto nga mga lagi pang pangita. Apan sa bersikulo 5 kapaglaom, samtang sila nakaabot sa Zof, si Saul mga kapaglaom mingsulti na gyud sa iyang sulugoon. Og mingingon si Saul siyang sulugoon nga naguban kaniya. Sulugoon, dili na nako kaya ang pagbaktas. Gikapoy na giko. So makita nimo kapaglaom ang sugilanon nga
Saul was very discouraged. Ganong ningon, ganong makiko-discourage si Saul? Kay ningon siya kapag laom, nga manguli na ta. Kay niundang na pagpangita ang akong amahan sa mga donkeys. Kay nabalakan na siya sa ato, nga wa kita nakabalik. Kung imo palagman pagtuon, mga pila ka paglaom, among teksto, makita niyo, grabe na yun ang kadiskoryo ni Saul. Tiya mo na manguli na ta. Di na kaya. Gikapoy na kayo ko. Gikapoy na ko. Ang akong amahan, mas nangita na to karon kaysa mga dangking iniya nga nangawala. Apan kung atong nilion pag-ayo mga pinanggang kapaglaom, unsay reaction sa servant? Pagkanindot o pagkabilihon kayo. Nga atong makumparar sa atong matagstag sa kamakaugalingon. Ngayon ani unta na nga atong pagtagad, isip mga sulugoon, ngadto sa atong agalon, nga mao si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Tanawa mga pinalangga kapaglaom, ang nagakitabo. Grabe na gyud kadiskoryo ni Saul. Gitakloban na gyud siya sa pagkadiskoryo mga pinalanggang mga kapaglaom. Apan tanawa ang tubag siyang servant. O ang iyang sulugoon mingsulti kang Saul. Dito sa unahan, aduna ko'y nailhan dito nga tao ra bagid siya sa Dios. O kini nga tao sa Dios inila siya nga gitawag og talahoron pag-ayo. Og dako kay ako pagbati nga kung kita mo padayon sa pag-adto ng dapita, makatabang siya sa pagsulbad sa atong mga problema. Nakita niyo kapag laom nga luyo di ay sa atong mga pagkadiskoryo. Luyo di ay sa grabe nga problema ni Saul makapaglaom. Apan niya ang iyang sulugon. Ang iyang sulugon kapaglaom, maoy naghupay gyud sa iya. Kabantay mo kapaglaom kung diskoryo na ka, muadto pagikastaw kapaglaom nga negative kay wala ka naghikog. Na, hikog ka kapaglaom. Apan naka-time, gipanalanginan yun si Saul sa iyang pagpili sa servant. Nga amid siya pagkadiskoryo na gyud pag-ayo mga pilang kapaglaom, nausab ang pananaw ni Saul. Nausab ang dagan sa paglantaw siyang kinabuhi. Og si Saul mga kapaglaom, mingtuman sa gisulti sa iyahang sulugoon. But na kung isulti nimo kapaglaom karon kagabion, nga bisan pa man di ay ang atong pagkaordinaryo kayo nga pagkatao nini kalibutan na. Ordinaryo ra ba ka nga membro sulod sa iglesia. Ordinaryo ra ba ka nga lumulupyo sa imong nasod. Ordinaryo ra ba ka nga trabahante sa imong opisina in any position mga pinanggang kapaglaom. Apan ako kang suginlan, pwede di ay ang puntong numero 1 nga bisan pag wala ka mailhi, wa kaming sikat kapaglaom, apan mahimo di ay nga makaambit kag gamhanan kaayo gayud nga impluwensya sa imong opisina, sa imong komunidad, sa imong bakang iglesia nga gipasakupan. Sakop pagka district leader kapaglaom, tulo na bagid ka district pod ang akong nagian, magkasinati na ta sa mga katawhan. Usa sa akong namatikdan na yung mga tao sa akong distrito kapaglaom nga nakabalog yun ko nga wala yun sila'y nahuman. Pero nga ako lang yung katingadaan kapaglaom nga kung sila na gani mo wali, kung sila na gani mo tambong sa meeting kapaglaom og naag ilang presensya sulod sa panimalay, labi na sa among meeting na gitawag og council, it is council, na kining mga tawhana walay mga taas nga mga abilidad, walay mga taas nga kahibalo sa educational nila nga attainment. Apasuginlan ko ikaw kapaglaom, warag dili ko ganahan magsugod sa meeting ug wala ning mga tawanan ngano. Bisag wala sila taas nga kahibalo, pero kung nailang presensya ang meeting peaceful. Mabatnan ang kabalaan, mabatnan ang kanindot o kahapsay kapaglaom. Kay bisan pa dahil atong mga presensya, makahimo o kahapsay o kabalaan sa maong lugar. Pero naapoy mga namatignan ako, mga pilang kapaglaom. Sa ubay-ubay na natong gipang suroy-suroy nga mga kasimbahanan. Nga bisan pa dahil unsa kataas ang atong kahibalo.
Unsa kataas ang imong naabot kapag laom, mahimo giday nga ikita mo'y samukan kayo sa mga bulaton sa Ginoo. Mahimo kapag laom nga mahimo hinong tagbabag. Kay grabe naman kita ka makuti. Grabe nga kapag laom mo muhatag o kaguliyang, pero pag abot sa akto, di nakikita. Dito ko nakaingon. Nga wala giday nagmatter. Unsa kadako ang atong kahibalo. Unsa kadako atong naabtan. Bisan pag ultimo, kabus timawar ta kapag laom. Mahimo day kaglingon kaayo nga impluwensya. Bisan pa man sa mga lugar nga atong natuan. Mga pinagkapaglaom, nag-ingon ang Christ Object Lesson. Very unconscious. Dili kita makamatikod o say mga pinagkapaglaom. Nga naana kita sa delikado kay nga kahimtang. Nga kita makahimo sa pag-exert sa mga daotan nga mga influensya. Apa na kanindot magkapaglaom. Kay naaday mga malunda nga nagalingkod usahay o nagapakilid sa atong mga kinabuhi. Nga sila nagapili, nagahunghungo sa atong sulti o sa atong pagabuhaton. Nga dili kita madiskwido kapag laom kay ingon pare sa Christ Object Lesson. Nga kining atong mga impluensya. Masulti, binuhatan o bisag unsa pa. Mahimo kini dako kayo nga hinagiban nga makapaduol sa mga tao sa Dios or pwede pod nga makapalayo sa mga tao sa Dios. Naiusa ka sugilanon kapag laom. Sana ko kamigo, nagpalit siya og kamote. Dito sa merkado, nagpalit siya og kamote. Abi ninyo kapag laom, ingon ra gyud siya nga, ayo, balik ko kamote. O niya kapag laom, adi sir gihatag sa tindero ang kamote. Ming sulti kapag laom ang maong tindero. Sir, pwede ko mangutana, sir? Ningon po ang katong amigo nako nga, pwede po ka makutana. O sabi na akong imong ipangutana. Ningon tindero nga, sir, pwede ko mangutana, pastor ba ka, sir? Natingala nga akong amigo nga ministro kapag laom, naon sa kitabua. Nga nagpalit ra kong kamote, apan gipangutana ba ko, pastor ba ko dili? Naitubag siya kapag laom nga, pastor ko sa Seventh-day Adventist Church. O, nangutan ng pastor, gano'n nakapangutan naman ka. Ang una magod, sir, akong nakita nga sa mo pagpanamit yun, wala pastor yun ka. O, ang ikaduha, sir, kanang imong sinultihan bitaw sa ako, sir, katag pilang kamuti, pili ilang kong kamuti, kay kung ako magoy mo pili, daghan og daot, pwede ba nga ikaw mo pili? O, gipilian. Katurag yun yung istorya mga pilang kapaglaom. Nakatagna ang namaligyan kamuti, nga pastor na yung katubang. Ako nga amigo, naingon ako nga, abin mo, pastor, salamat ko sa Ginoo nga napasangilan kong pastor. O labaw sanan, nagpasalamat ko sa Ginoo kay wala makiti ani nga mga tao ang atong katong mga panahon nga nasuko po ko. May gani ang wa makitaan sa mga tao katong mga panahon nga nag-drive kong sakyanan gabi sa kong saon na kong sirbato ang sikad hinay kay mo padagan nga mukabig ta sa kilid ang sikad mukabig po sa kilid mukabig ka sa kilid ang sikad mukabig po sa kilid nga akong giabreha sa amin akong gisinggitan may gani kay dili ka to mo'y nakitaan kay backslide yun unta kapag laom pasalamat tas Ginoo nga naaday ang mga malunda nga sa daghan nga mga panahon nagsisila gonghong ayaw lang yun pug nilang yun abi ni mo kapag laom kinina atas pag-alagad dako gid biya kayo nga kana bang advantage kaya wala pa bitaw tas pag-alagad kamo nga nagapaminaw gansiho na to ng mga maoy sa tong silingan oy kana sila pasalamat ang mga maoy nga nang mga nangabag-o ta pasalamat ang mga maoy nga nang Adventista biya po ta kay og wala pa ta nangalagad kapag laom, ako kang suginlan. Wala pa'y gahom sa balang espiritu, mugawas ang atong pagkayawa nun, pagkadelikado kayo. That's why we would like to praise the Lord. Mga pinakapaglaom, nga tungod aning atong mga pag-alagad sa Ginoo, musugot ang dili, aduna gyoy mga kabaguhan sa atong tagstag sa kinabuhi, uban tabang sa Dios, og ingon sa Christ Object Lesson 341, ang mga badalonda usab nagatabang kanatos pag-amping sa tanan natong mga gipanghimong impluwensya. Mga kapaglaob adunay daghan nga mga tao nga ilang girespetuhan ang ilang pangulo tungod siguro kay napas posisyon. Apan pinakadako kayo nga papamalandong kapaglaom
Nga unsa kag wala na kas posisyon, ingon ana pa magyapon ang ilang pagtamod alang kanato. That's what called the power of influence. Nakainondom lang ko kapag laom sa gisulti ni Dr. Don Leo Garilba, ang teacher sa Systematic of Theology sa Mountain View College. Great teacher does not teach, but great teacher inspires. Di gid ko kalimot. Nga mga maayo ko nga magpatudlo, mga magtutudlo kapag laom. Dili dito mga maayo kayo in town mo lecture. Maayo kayo mo sulat. Apan ka to mga maayo nga mga magtudlo kapag laom. Mo kini sila mga tao. Nga pinaagi silang influensya sa ilang classroom. Ang mga tao nahigugma sa subject o nahigugma pod sa magtutudlo. Kitang tanan siguro ni agi magpagkasidyante. Nakatisting na ba mo terror kay nga maestra o maestro kapag laom? Nga bisag layo, pagkayo siya nga nagkapadulong sa classroom, gakosumod ng dagway. Di na bagin mong isi. O niya pag-abot sa classroom kapag laom, mo discuss, wala ra bagay sapin, paspas kayo mo discuss. Wala, siya mayong probinsya. Sunod niyang balik, mingon na rin mo. Stilan, na po na itong maestra, padulong na po, wala yung naog terorista. O saya, mga tutudlo, mapasuming ilang terorista. Tungkol kay kusog kayo mo bagsak. Sa unang panahon, kusog pa kayong bagsak sa unang panahon. Sa unang panahon, libre pa nga makapangasabang, hilabing pangasaba. Sa unang pagod, libre pa gitong eraser nga ilabay. Maging karuwan na. Apan ako mo tuganan, magiging kapaglaom. Mahitabo gyud nga bisan paglayo pa imong maestra, nga wala siya maayo kay nga influence sa atong sa ato isip estudyante. Bisag unsa sa kamayo, di ta kasabot. Di ka kasabot. Kay layo pa man, negative naman ang imong nauna. Paningon ang usa lagi ka maestro na mo sa Mountain View College. Nga ang tinuod gayod nga mga magtudlo, usa kini ka magtudlo, nga dili lang niya tuna ng mga tao sa mong subject. Apan iyang paningkamutan nga mga estudyante niya mahigugma sa subject o mahigugma sa magtutudlo. Pagkanindot kapag lao ang atong iprobinsya. Ang pagkutanan ini kagabion kapag laom, kamusta man kaha atong influensya sa atong panimalay? Ang atong mga kabataan, magkakalipay ba sila kapag laom sa panahon nga magtapok ta? Malipay ba atong kabataan ng samtang panahon nga mag-ubad ta sa atong mga ginikanan? Mo na pinakadako, kayo gayon, igsoon, dili na inyo nga kalabutan. That is my challenge. Kapag laom, I am talking to myself. Posible nga mga maayo kayo mo sa iyong mga panimalay. Posible. But when I'm preaching, I always preach first to myself. Kamusta mga pilapagkabulaw? Kaya kini rabagin ato mga asawa, di rabagin makalimod kapag laom. Malimda na to ang tibuok ng kalibutan. But our children, our wives, dili na to na malimtan. Bisag usalot og butan-butan sulod simbahan pag-abot sa balay. Kalang rakas. Dili mo epekto ang binhi sa kaluwasan mga pilaga kapag laom. Lisod kay promote na simbahan. Nga magbasa tag Bible, mag-ingon na nito mag-worship. Ingon po na imong anak, sabado ay, huwag kayo basa-basa sa balay, huwag kayo worship. Pagkagamahanan kayo sa mao ngayong probinsya. Busa kapag laom, ako lalom-lalom, gina ko pagpamalandong sa patagkaroon niya. I was contemplating. Kamusta ang akong relasyon sa akong kabataan? Sa akong pinalanggang asawas, dalhin dyan lurupan estrada karon nga naminaw. Kamusta ka mga pilang kapaglaom? O kabalo ko, gabi sa akong asawa, nag-aampo mga kapaglaom sa akong kinabi. Naan karon panayon ta? Aba na nakadako kay kapaglaom sa ato mensahe karon kagabion. Nga ang Ginoo nagatawag ka nato kapaglaom, dili day kay kwalipikado ta. Pagkanindot, dito ka mga apply sa gobyerno. Adisir ka mga apply, kinahanglan qualified ka, kinahanglan na kay master's, kinahanglan na kay doctorate, kinahanglan nakapasar kay civil service, kinahanglan nakapasar kay pagkabis na daghang qualification. O yan kung nang apply nga taas, panimo qualification, dili ka madawat. Katong gidawaton. Pero ikson, mga pinagkapaglaom sa ato pag-alagad sa Diyos. Siya na nagatawag ka na to, dili kay mga kwalipikado kita. Apat siya nagatawag ka na to, aron nga iya kita gi-qualify. Pagkadako kay iskalipay, diri ko iksoon na tagaan paglaom. Diri ko nalipay kayo.
nga nagpasalamat ko sa Ginoo, gaya kong gidawat, gihimo ko niya magwawali karon kapag laom, dili kay maayo kong mawali, maayo ko nga pagkatao, apan iya kong gigamit kapag laom, aron nga mabansay ko, kitang tanan, gitawag sa Ginoo, dili kay kwalipikado ta. Apan gitawag ta, aron mahimo ta niya, og makwalipay, pinagis siyang graseg kaluoy, pagkamataro. Mga pilang kapaglaom, muadto na kita sa unahan. Ang unang Samuel, Kapitulo 7, kapaglaom, ang iyang sulugoon, grabe kaligon yun. Biliban ako nga nga sulugoon. Ningon na po si Saul ang negatibong utok. Kining negatibo tag-utok kapaglaom. Ningon na yung unang sulugoon. Nga mga ito, tas unahan, kaya dito sunahan na ditong tao sa Diyos, sigurado yun, masulbad ang atong problema dito. O niya, ibis mo to na Saul, nanapot siya, grabe yun, kadaghan kayo o kanabitang mga alibay. Kapag laom, tanawang gisulti ni Saul. Dili ko makato rito kay unsa man akong ihatag sa tao. Wala na kita'y pagkaon, wala na kita'y snacks, wala kita'y gasa. Unsa man ang atong ihatag sa tao sa Dios ditong dapita. Kapag laom, bisag unsa ka negatibo, kay kung kita patong sulugoon ni Saul, kakapoy rapog baktas. Malipay, yung kong manguli na ta. Ako pa'y magunaw na siguro. Alina, Saul, uli na ta. Dili na lang ito pangitaw daki. Pero tanawa ang sulugoon, mga pilakapaglaom. Tanawa. Warang say tagyas dangki. Dili ra magid say tagyas dangki yung ta. Pero nahitabo, nga siya mo'y grabe yun, kaigir kaayo, mga kapaglaom. Nga tabangan, faithful kaayo yun, nga sulugoon kapaglaom. O, kanahitabo kapaglaom. Ningon, si Saul nga wala gid ko'y mahatag na hurot na tanan. Apan take note kapag laom ang tubag na pod sa besiklo 8. O ang iyang sulugoon ming tubag na po ni Saul. Tanawa Saul. Na ako'y 1/4 of shekel of silver. Katapusan na lagi na ko ng kwarta Saul. Katapusan 1/4 shekel of silver. Katapusan kwarta. Ako kinisang ihatag sa tao sa Dios. Kapag laom, take note, ihatag niya dito sa tao sa Diyos. Ara matuganan ng taniya, aha, andalan. Pag laom, wala pa man siguro'y promosyon sa una, sa stewardship sa COP, pero kapag laom, grabe na ginig sugod sa una pa na yung panahon, mga pinalanggang kapag laom. Bugat kayo, kinindi yung sulugoon, dili 10% nga kapulo lang, dili 10% nga offering, apan ang giyag-yag yun, o pilis mo sa mo'y giyag hatag. Grabe, he give everything to the Lord, mga pilang kapaglaom. Dito gyud ko nakasulti kapaglaom. Anon, wala siya igilhi. Apan kini nga sulugoon, aduna siya deeper, kaayo, nga conversion siyang kinabuhi. Ganun mingon kong conversion magkapaglaom. Dili gani ka konvertido sa usa ka butang. Dili gyud ka mo gasto. Dili gyud ka mo gasto. Apan kung na-konvertido ka sa usa ka butang. For example, nakoy haplas ibaligya karon. Yan na-converter ka, nga kining haplasa, makaayos, tanan bugas, tanan cancer, o sa panang advertisement, mga haplas, makapatubo sa mga upaw, makahatag, makalakaw ang mga bakol, ang mga buta, makakita. O niyabisan pag ibaligya ko ni karon, o 1 million, sa daghang mo palit. Ngano? Na-converter ka. Once you are converted, kapag laom di ay, ang tanan, mahatag nimo sa Diyos. That's why this anon, wala siya gigilhi, but he has a deeper conversion nga mahatag niya ang tanan dito sa Ginoo. So nahitabo kapag laom, nag-ingon ang Acts and Apostles 483. Nga ikaw nga nagapanday og lig-on kayo nga kiniya, nga balansi nga kiniya sa Kristohanon. Ikaw maghatag sa tanan, o ikaw magabuhat sa tanan nga na ni Kristo, gay mo mga luwas, will not accept divided service. Grabe po rin yung Ginoo kapag laom. Dili de ganahan ang Ginoo nga pula puti. Dili de Ginoo kapag laom nga midja-midja na ta. Nga Ginoo in taon, maghinulso lang ko Ginoo. Apan ako pagpatadog surtres, dila sa nako ni siya hinulso lang kapil Ginoo. Kaya wala may problema kay mga tabapukong kapulog budaog ko. Ginoo, dili na sa nako ni apilo pag hinulso. Dili de, nguna na kapag laom. No divided service.
Apa lang nahitabo? Ingon diri daily, he must learn the meaning of self-surrender. Kapag laom, learn the meaning of self-surrender. Abi mo kaning surrender, ako maning makita sa salida ba? Makita man nato ning meaning. Kabantay mo nang nay magira, duwa ka mga pundok, unya moingon daya, stop! Surrender! Di ba, unsa may buhaton ni mo, kung tiuna na ka, di ba, muhansap ka, o imong ihatag ang imong mga pusil, o niya, pag humanog hatag sa pusil, bugkutan ka, niya magsunod-sunod, dalanday kasi mong amo, that is thy surrender. When we talk about surrendering to the Lord, you will give every burdens to the Lord, everything to the Lord, mga kapaglaw, mga nakababag sa itong pag-alagan gina kaniya, o ikaw, magsunod gitas Ginoo. Daghan ang mga Kristohanon, wala nakabalo si surrender. Ang ilang ginuna, ang pag-surrender muna ng pagsimba. Ang ilang ginuna, ang pag-surrender kapag laom, muna na siya nakampo. Ang ilang hunahuna sa pag-surrender kapag laom, kana lang naka-serbisyo, nakaamot. For them, that is already surrender. But when you talk about surrender, it is giving everything to the Lord and to follow His will no matter what it takes. Limang kag surrender ka, madakpan ka dito sa kabukiran. So sa man, og binihag na ka, sunod-sunod ka, si mga galon. Apan daghan ang mga tao nga naingon kay pastor, maadlaw pa surrender kay mga purdoy man miniana pastor. Dili mo surrender kay tanawara ko diyo, masamot mi kalisod, makalistanan mo ni. Kapag laom, nay usa ka pamilya nga akong nahinabi. Samtang gipangusgan gyud kapag laom, tungod sa atong pagkalig-on kayo, sa atong pagkapiniyalan, kapag laom, Pastor Kapapas, Pastor Jimenez, o uban nga mga counterparts. Naagi mga pamilya, ngaming sukol gid aning gitawag og ilang pagkabatinud-anon sa Ginoos kapulo o pagkabatinud-anon sa Ginoos offering. Nga, ug unsa kadako ang kapulo mong offering. Abri kapag laom, ang ilang expectation gyud patay. Purdoy kita niini. Tiyaw kanina sa usa ka 2% nimong income kuan og 10% kuan pag yung 10% mahimo na lang 80%. How can 80% can provide the 100% needs sa imo puloy-anan, kuryente, internet, pagkaon, balay, tuition ug uban pa, transportation, miscellaneous uban pa. It cannot provide. Apan one day igsuon nagplano sila nga magpa-ayos sa ilahang balay. Kay niabot magud ang panahon atong January nga grabe gyud kakusog kay nga ulan kapag laom. Unya kini nga managtiayon, nagsige sila glili-lili, mutulo dire, mutulo na pod spikas. Unya kung magpalit pod sila o sakasin kapag laom, mutulo naman pong pikas, kay tamakan man itong sakasin, kay gabok naman kay tiyaw ka ng tag 20 anyos sa kapin nga sin. Unsay nahitabo kapag laom, nagplano na lang sila nga, di lang ta mapalit og sin, kay mahal man kayo ang sin. Magpalit na lang tag planggana, nindot kayo, ay lang plano. Kay daghan, wala nagsugod man itong 4 ka 3. Usa ka planggana, usa ka planggana, usa ka planggana, 4 ka buok, pero ibati nila mauwa man tanini. Na mga bisita, mga niris balay, maingon pala sila nga kamo, sige mo ingon nga mga lagat tas Ginoo niya, tanawar ko ni balay, na puno planggana. Ula sila. So niabot ang panahon, magpaglaom, nga nang luhod sila sa Ginoo. Ginoo, tabangi mi. Mao ni ang kantidad sa mong panimalay nga maoy usbon. Mao ang himuon, dako kini kantidad Ginoo. Wala na ginbing igong kwarta. Apan ang nasa mong nahuna karon Ginoo, nga among nahatag among pagkabatinud. Anong diya kanimo? Among nauli. Kay when we talk about tithes, that is not giving, that is returning kapag laom. The time that you start giving, that's the time nga naghatag ka si mong offering. Taas po na siya nga discussion. Anyway, pag-abot sa panahon kapag laom, nga nikusog na gina mga ulan, nga nanaghan na gina mga tulo, wala na sila, nang nangutana sila dito sa uban, kung mangutang na ita kapag laom. Nangutana man sila ito sa utanganan, 5% ang bulan, monthly. Kwinta-kwinta nila, kapag laom, nga pag-renovate, aning balay, maabot siguro na mga sobra 500,000, ilagay kwinta-kwinta. Ay, grabe! 5% ang bulan interest. Dili makaya. Luhod sila balik kapag laom. Sa kapanahon niya na, nanawag ang usa ka tawo sa bana. Ang nanawag, iyara pong kauban sa iglesia. Kamusta man ka diha, brother? Ay, okay ra kaayo ko diri. Unya, nangutana mga kapaglaom ang nanawag. Pastor, na kay problema?
Ningon kapag laom ang tao nga, wa mo kay problema. Ikaduha, kapag laom, imbes nga hapit na mo babay, Pastor, lagi kay problema ba? Di ba, Pastor nga? Wala lagi kay problema lagi. Agoy, pagkatulong pangutana, nakahinundong man tong tao, pastilan, mo madining ato si gigampos ginuonin pulo. Ni prangka ang tao makapaglaom. Nga abi ni mo igsuon, nagplano kami nga magperenovate sa balay, pero di gina mo magkaya kay di. Mala, magperenovate kay imong kwarta 5,000. Sa may ipalit mo na, lansang. Di gyud magsilbi. Perenovate kay balay, at least nga na, dili tiyaw kapaglaom. Unya kay, grabe na God. Dili, labas na mga balay ron. Kapaglaom, ningon ang tao dito sa nanawag. Nga igsuon na po sa pagtuo na to. Na ako'y plano, i-renovate balay, padi ko ka-renovate, tungod kay naay, ingani kadakong kantidad. O akong gitanaw dito sa tanganan silingan, tag 5% ang bulan. Nausang itabuha kapaglaom, nga ang tao nag-ingon sa katong gitawagan niya, ayaw ka balaka, kay ako kam pautangon og kwarta, dili 5% ang bulan imong bayran. Ang imong bayran, 4% lang dili binulan, kundi usana na katuig. Gikwinta mga kapaglaom, pastilan ang kada bulan, waragi point something. O gingon ng tao nga hulat tao mapasor, ay mabot ang kwarta. Pag abot yun, iksoon pagkalas 8 ni abot ang kwarta. Abi mo kapaglaom, luhod sila uban siyang asawa. Danguingoy sila gila kapag laom ka Ginoo, pastilan, dili ba gini tinuod? Nga og mo surrender na mo Ginoo, dili gini tinuod, nga mga purnimi. Dili gini tinuod, kaya mo may pasagdan. Gani, sa panahon nga mo surrender na tas Ginoo, ang Ginoo na di ay mo'y magbuot sa plano. Nga imong sige na lang kang sulod-sulod, ang Ginoo na lang yung magplano. Dili kay sa una, ikaw magplano, nga ang Ginoo tos lubot. Pagka-diskwido, pasangin lang ni mo na yung Ginoo. Pero sa plano, wa siya labot. Pag abot sa disgrasya, apil na siya. Pero kato nga panahon kapag laom, na kinahinay yun in town sila. And this is what I learned about self-surrender, mga pinalaga paglaom. Pag surrender ni mo, dili na ikaw ang magdala sa mong kinabuhi. It is the Lord will arrange even your finances, even your problems, even your family and everything. Kapag laom, di kita kapag kapalabi, kaya walay saktong oras. Mo kini, ang pipila ka mga picture, mga kapag laom dito, grabe bisya, bukid kini kapag laom. Apan, it's not all about money. It's all about also time. Grabe. Usara kabuk na bumbilya nga sugag paglaom, pero tanawa ang kadasi, gawali ang mga katawhan. Dito sa children, sa pag-usapan na, pagtudlos mga bata, o sarap kabuk mong bilya po, apan grabe yun kadasig. This is what we call we surrender ourselves to the Lord. Dili kay ang tagiya sa ato ang panahon, ang agalon nga lain. Apan we talk about surrender, even our time, even our money, it belongs everything to the Lord. Now, padayong ta kapag laom ang ikatulot. Ingon pagiday ang Constitution Worship, page 17 to 18. Nga samtang kita nagapadayon sa pagdawat igsoon, wala gayilo na nga muundang potas paghatag suportas buhat sa Ginoo. Kalus aday ta muundang sa pagsuportas Ginoo makapaglaom. Sa panahon nga muundang na pod ang Ginoo sa paghatag kanatog panalangin. Ya kanus amana kalabang nanatas sa lubnganan. Kanang nanatas sa lubnganan, wa nagay manuktok nimo nga ter, wali ta ter. Wa nay magsigdisturbo nimo kasi disturbo nimo nakaslungon. Ter, natin buhaton dito, Ter. Magtukot ang bagong misyon. Wala lagi. Mangana ni mo. Kaya na matas lumnganan. Sa panahon nga muundang na tayo sa paghatag, kana nga panahon, niundang na po hatag ang palangin ang Ginoo. Pero muundang lang hatag palangin sa Ginoo, kana lang nangamatay na ta. Kaya ang dako nga padalangin lang ito puloy-anan, ato naman ang gitagana sa Ginoo alang sa mga tao nagalagad kaniya. Well, anyway, 1 Samuel verse 14. Chapter 9, verse 14, mga pinagkapaglaom. So they went up to the city. Na-convincer yun si Samuel kapaglaom, ni Anto sila sa city. O samtang sila nagkapadulong na dito sa siyudad, mga pinagkapaglaom.
Naunsang hitabuang ang Ginoo nakisulti na magiday ni Propeta Samuel. Gani ni mga adlaw moabot ang kini nga tawo Samuel moabot kining nganlan og Saul. Og ako kasuginlan Samuel hidihugin ni siya nga mahimong commander sa tribo sa Israelites. Aron nga gihimo ko ni siya, aron siya ang himuon akong pangulo. Pastilan og wala tong servant kapag laom wa gini mahimo ambot og mahimo pa to gari. I know, nga gigamit sa Dios ang servant. Pero ako lang gikalipay ba? Kaya nagpagamit po ning anon, nga wa siya mag-ili, apan adun nagit siya grabe nga kahingawas pagpagamit sa buhat sa Ginoo. Now, atong dalion ang sugilanon kapaglaom, nagkadindiin ay pinangitaay si Saul. O siyang servant, diri ang balay sa propeta, diri itong ingon niyo na ang balay sa seer. Now, samtang igsoon nakatuktok gyud si Saul dito sa balay ni Samuel. Naunsang hitabua mga pinalanggang mga kaisuunan. Nga niingon mangyod si Samuel. Samuel answered to Saul and said, Ako ang propeta. I am the seer. O karon ali dire. Tanawa pagkasulti kapag laom. Uban ka na ko karon pagkaon. Og ugma nakamuli. Pastilan kung ako si Saul. Imbes ka nagdali tag-uli ni karon ugma na minon tay pauli. Imbes nga mangita tas itong dangki, naunsa na mahinoon nga mo, ugma na matamuli. Apan, ang nakarindot ikson, gisumpayan ni Saul. Apan, akong isulti ka ni mo, Saul, unsay na sa sulod sa imong kasing-kasing. Abi ni mo kapaglaom, anak konverter, yun pagay Saul. Samtang giingnan mga kapaglaom ni Samuel si Saul. Saul, ang imong dangki, nga imong gipangita sa pila ka mga adlaw, ako kang suginlan, nga karon ako lang nakitan ang imong mga dangki. Sa English sa pilungan, but as for your donkeys that were lost 3 days ago, ayaw kabalaka sa kanila, kay they have been found. Mga pinalangga kapaglaom. Ang sekreto rin ay nga masulbad sa Ginoo nga atong mga problema. Makigkaon na tao ba ni Ginoong Hesus? O sa pasabot sa makigkaon ni Ginoong Hesus? Makigharong kita kaniya. Makigsuod kita sa Dios bilang kapaglaom. Kay pinaagi na ito pagkigsuod na sa Dios. Ang atong tanan nga mga problema kapaglaom, daan na din na niyang gipang sulbad. Uban na to karon kapag laom, ano na mga problema sa mga balatian. Posible cancers. Uban baka na to kapag laom, ano na daghan kay mga giampo gyud sa Ginoo. Hilabi ka daghan na to gipangampo sa Ginoo nga. Tanaw na to nga waragwa pag gyud intaoy progress in our human thinking. But I would like to tell you, mga pinalang kapag laom, nga pinaagi na itong pakigsuod di Ginoong Hesus. Pakigdain kaniya, pakigkaon kapag laom. Pakigsuod kaniya, ang Ginoo nag-ingon karong kagabion. Nga ang inyong problema, gayong gipasan sa dugi na nga panahon, daan ko na sila, gipang sulbat. Pagkanindot, mga pilang kapaglaom, kung nakabalo raman gihapon ko kapaglaom, nga katong akong gipanguyaban kaniadto nga akong giproblemahan pag ayog luhod-luhod akong maminyo ra maday gihapon karon may pagwa ko na problema adto. Nasabtan ninyo ang logic. Kay unom ko kabuan ang uyab ang taon anak kong asawa mga kapaglaom sa North Mindanao Mission. Gabi na ko problema kay dili man lagi ko sugton pod kaniadto kay akong kinabuhi di man lagi pod kayo maayo. Tiya mo na bisag iro di mo butar nako. Wag siro-siro. Grabe na kog ampos, Ginoo, problemahan ako kapag laom. Karon nga naminyo na akong asawa, nakapamalandong ko ba, may pagwa ko na problema ato, no? Karon ako rin naminyoan. The same as true in this statement. Sige tayo problema karon kapag laom, nga digisolbad naman rin sa Ginoo itong problema. Abi nyo ng tao, ganahan yun, problema. Kaya bitaw sige tayo problema, mga kapag laom, mingaon na hinong tagway problema. From dagway, siguro maot kay ngano. O say kung mayos tatas problema kapag laom, warag di nata komportable nga wa tay problema. We used to it. But this evening, I would like to tell you, ayaw pagkagool kay kanang imong giproblema, daan na nang gisulbad
sa Dios, mga pilang kapaglaom. Nining kagabion, mga pilang kapaglaom, akong isulti kaninyo. Nga bisan pag kining anon, nga namin kong anon, kay kining servant, wa man kining nganlihantod karon. But I just want to tell you that this servant who is anon until now, we don't know what is the name of the servant of Saul. But I would like to tell you, because of God that used this servant, mga kaigsuunan, si Saul nahimo og well-known. Because of the anon, Saul became very well-known. Sikat kay si Saul kapag laom. Pertihan sikata. Pero, wag kita kailan ng servanta. Apat pinaagi aning servant kapag laom. Nahimo si Saul og nasikat kayo. Na ang punto ni ini mga pidalang kapag laom, nga bisan pa dahil unsa ta sa atong mga kinabuhi, bisan dahil sa atong pagkaordinar, bisan pag atong si dito gibutang sa talipukpok ka mga kabukiran, bisan pag diri sa sosyedad mga kapaglaom, unsay pinakamubo nga trabaho, I just don't want to mention, kay basing man na ma-discriminate, bisan unsa kamubo nga trabaho kapaglaom, it does not matter. What matters mga kapilang kapaglaom is that you will make someone known because of you. Through your influence, mga pilang kapaglaom. Through your deeper conversion, mga pilang kapaglaom. And I would like to tell you, none who receive God's word are exempt from difficulty. Dili kita exempted sa mga kalisod, mga trial, mga kalisdanan sa kinabuhi. Kaya tinuod nga Kristohanon, dili sa mahimog, di restless, dili sa mahimo nga dili sa makasalig, mabalaka siya hantod sa kamatayan. That is not a Christian. Because through Christian, mga kaigsuunan, makabalo siya sa paghatag sa iyang kabalaka ngadto sa Dios. Abi nimo kapaglaom, pinaagi sa daghan nga mga conflicts to kinabuhi, kita ma-strengthen. Malipay ta mga kapaglaom, karon nagka-realize, salamat ko pag-ayos Ginoo nga daghang mga usay mga problema abot. Kay kana di ay kung ato lang malagpasan, di lang ka makapanigbas. Di lang ka mawad-an sa imo bitawng buot, ma-strengthen gid ita mga pilang kapaglaom. Trials will develop steadfastness of character and precious spiritual graces. Mga pilang kapaglaom, karong kagabion, buot nako nga hangyoon kamo nga atong tiwason ang ato nga pagtuon mahitungod aning anon. Karong kagabion, atong gitunan ang usa ka anon nga nahimo og non si Saul tungod aning anon. Ayaw kalimtig suon ang atong mga impluwensya. Ayaw kalimtig suon atong pagkadlalom nga pagkakonvertido. Og ayaw gyud kalimtig kapaglaom nga kanang atong mga problema di ay nga atong gipangbinbin daan na nagisulbad sa Ginoo. Sa ato himuon makigharong lang ta pag-ayos sa Ginoo. Busa karong kagabion mga pinalanggan akong kapaglaom, ang akong pinalanggang asawa in town, Darlene Loro Palistrada, magahatag siya og pagkanta agi sa pagsumada sa mga punto niining kagabion mga kapaglaom. Nga taliwala sa daghan nga mga kalisdanan, malipay ta kay daghan kay mga kalisdanan kapaglaom. Dili nilang kumingon nga mohapit na mobalik ang Ginoo. Pero ako dagin mong inon kapaglaom nga mga timailan nga nag-ingon ang balak kasulatan nga balik Ginoo na nagintanan, ang gira way kaumanan, ang mga balatan way kaumanan, ang mga trade way kaumanan, ang mga immoralidad nagkaskuyan af sibo kalibutan. And we praise the Lord for that. But what will give us the strength this evening kapaglaom? Mao si Jesus.